ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtuga na ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Mga igsoon, malipayong piyesta na itong tanan. Viva San Miguel Arcangel! Atong pagpaka ng Ginoo, inga mausabang atong patron. Usa ka maanindot nga panghitabo sa atong lugar, maugayod ko ng katawhan magkatapok tungod kay nahiusa sila tungod sa patron. O kining panaghiusa, hinauton ta nga mo'y magdala ka nato aron mamahimo nga maanindot ang atong barangay. O tungod kay nanindot man ang atong barangay, kini magdala sa kaayuhan, panalangin o grasya. O busa, mao kini ang atong intensyon sa atong pagsaulog sa piyesta ni San Miguel Arcangel. O garon maandam kita nga magasaulog nining santos nga misa, ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahong satanan, o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dako uyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo kaloy kami, Ginoo kaloy kami, Kristo kaloy kami, Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami, Ginoo kaloy kami. Himaya sa Dios dito sa langit, kahit sayang mga tao din hisayuta, Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos amahan na kagagahong satanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Noong Heso Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaloy kami.
Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoon. Ikaw lamang ang labing halang doon, O Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, O Diyos, sa katingalahang paagi, imong gigiyahan ang buluhaton sa mga anghel o sa mga tao. Itugot ngang among kinabuhi din sa yuta, kapanalipdan unta nila nga sa walay hunong nagasugot o nagaalagad kanimo diha sa langit. Kini among gipangayo, pinagi sa mong ginang Hesus Kristo imong anak, nga buhi o hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Job. Unya, usa ni anak kaadlaw, sa diha nga ang mga langit ng pinuhat, may atubang sa Ginoo. Dito usab si Satanas uban kanila. O gipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat? Mitubad si Satanas, gikan ako nga nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Giingnan siya sa Ginoo, nakaila ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako o naglikay siya sa pagbuhat o daotan. Mitubat si Satanas, musimba ko ha si Job kanimo kung wala pas kay kiapas? Gipanalipdan mo siya o ang iyang banay o ang tanan nga iyahan. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat o ihatagan mo siya daghan kaayong kahayupan nga ikong makalukot sa tibuok nasod. Apan, kuhaa ka niya ang tanan niyang kaptangan o tanawang tagdili ka ba niya balikasod. Busa giingnan sa Ginoo si Satanas, tubutan ko ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo. Apan ayaw lamang siya unsaa. Busa milakaw si Satanas, unya usa ni anak kaadlaw, samtang nagbangkiti ang mga anak ni Job dito sa balay sa ilang kamagulangang lalaki, may miabot nga mensahero. Nagdagan kini nga miadto kang Job o miinom. Samtang nagdaro kami, ginamit ang mga idadarong baka, nanipsip sa duol tanamo ang mga asno. Apan, kalit lamang na miabot ang mga taga Sibeya. O gipanakot ang mga asno o mga baka o gihurot nilang dala. Gipamatay nila ang tanang sulugoon nimo o akuray na kaityas. Busa, aninga ako sa pagsugilon kanimo. O wala pa gani siya makahumagsulti, may lain na usab na sulugoon na usab nga miabot o miinom. Naigo sa liti ang imong mga karnero, lakip ang mga magbalantay niini. Nahurot sila tamatay o akuray nakaityas. Busa, aniya ako sa pagsugilon kanino. O wala pagani siya mga humagsulti, may lain na usab na sulugoon nga miabot o miinom.
isulong kami sa tulang ka hukom sa mga taga-Kaldeya. Gisamit nila ang tanang kamelyo o gihurot nila patay ang imong mga sulugoon. Ako ra'y nakaityas. Busa, aniya ako sa pagsugilod kanimo. Ug wala pa gani siya makahumang sulti, may miabot na usab nga laing sulugoon o miingon. Samtang nagpangkiti ang tanan mong mga anak dito sa kamagulangan nilang isuon, may alipulos gikan sa disyerto nga mihapak. Nagunog ang balay o natumpagan o nahurot pagkamatay ang imong mga anak. Ako ray wala namatay. Busa, aniya ako sa pagsugilon kanimo. Mitindog si Hog o sa iyang tabuol, digisig niya ang iyang bisti. Unya, digisgisa niya ang iyang ulo, o mihapa siya sa yuta. Miingon siya, natawo ako nga hugo o mamatay usab ako nga hugo. Ang Ginoo maoy naghatag o siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan, ug bisan pa sa tanan nga midangat kaniya, giligayan niya ang pagpakasala ug wala siya magmahay sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Kasing-kasing susiun mo kini diha sa kagabhion, bisag imo akong sulayun ug kalayo, dili ikaw makakaplag ug dautan dinhi kanako. Paibong ang dinduhan, upataling hugi ang akong pag-ampo. Nagasangpit ako kanimo, kay tubagon mo man ako, O Diyos. Ipaabong ang imong dunggan kahanak ko. Dungga ang akong pulong ipakita, ang imong katingalaan kayo manunubos. Kamilang nanagan gikan sa ilang mga kaaway, arong pagdangup sa imong tuong kamot. Ginoo,
Atong mga kaparian nga nakaron dinhi, Father Saki Montipalcon, Father Edward Tabada, Father Diding Aguilar Jr., Father Ondo Roma, si Father JC Langgam, kang Ma'am Nori, kang Michelle Villaber, o kang Inday Matson, sa tanan nga nakaron dinhi, natong tanan, Viva San Miguel Arcangel! Viva San Miguel Arcangel! Viva San Miguel Arcangel! Ang katukunong luya nga mitubag, kanang pikas la kunong nga budbud, mga kanon ron. Pista na to ron, nalipay kay ko, kay Nyanghi Dinhi, kay sa imgatasyon ni Ma'am Nori. Tungod kay gusto ko nga makikila-ila po ninyo. Mabitaw na, gigikuha yun ako, ang ako nga kining face mask, di mangkudak po kay layo raman po ko ninyo. Unya, kanang mag-istuyahan na ipunta nga na face mask, murag kining salipdan mga tong tingog, salipdan yung atong kagwapo, kung doon natin face mask mo nang gihubo nako, aron inyong maaninaw o malantaw ang akong pagkatao. Okay ra ba? Matay mo rin mo klaro, murag ning mo, ikaramay nakahibalo. Kanang nalipay ko ko, kaya aron makigila-ila po ninyo. Muna nga, sa diha nga, mingon nga, kining magmisa ko diri, akong giingnan dahil si Father Saki nga, ingnan sa si Father Banit, kay siya may kura diri, unya, kanang, di niya tatugutan, muna nga, ipapananghid yun ako ni Father Banit, niya, salamat sa Ginoo nga misugot, o, hindi apod niya, aron makidoyog ninyo. Ang atong patron, si San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, siya ang patron usab sa mga security guards, o sa mga tao nga mga masakiton. Mode na nga timing po kayo ron kay kining patron of the security guards and of the sick people. Nga sa ato pa di ay kay naamata sa COVID-19, di kita muhunong sa pagpangilaba kang San Miguel Arcangel. Padayon kita, padayon tang mag-ampo. Moman bitaw nga ang iyang pangalan, ginaingon nga ang kahulugan siyang pangalan, susama sa Ginoo. Kay ang pulong Arcangel San Miguel, susama man sa Ginoo. Muna nga,
kining minong gikag San Miguel pud akamang pud kano sama pud sa uban nga mukamang pud muna nga ari lang ta sa susama sa kinaiya sa Ginoo ngano man kay si San Miguel mauman ang mi panalipod sa mga katawhan gani si San Miguel mauman ang mi abo ni Satanas kay si San Miguel mauman ang nagdala sa kaayo siya man ang gipadala sa Ginoo aron musabwag sa kaayuhan muna nga kadtugaling tao nga wala magpuyo sa kalinaw sa kaayo wala magpuyo sa pagkabinuutan dili na siya sumusunod ni San Miguel Arcangel kay si San Miguel Arcangel gusto man nga naa ang kalinaw gusto man nga naa ang mga tao nagbinuutan mao man bitaw nga iyang gitambog gisugo siya sa Ginoo ug iyang giaway ang mga dautan. Muna nga duna gali mga away ninyo kana nga taga inyo dire wala dinhi siya magsunod sa kinaiya ni San Miguel Arcangel. Kun siya kana bang palaaway, namgitaw nga palaaway gyud. Ngano duga na nga di mahimutang. Bisag asa nimo siya ibutang? Naa gyud siya kontra gyud. Muna nga bisan asa na siya nay adto ipuyo didto bingkil-bingkil sa iya pod nga kinisilingan. Mubalhin og balay bingkil-bingkil gyapon ni nana. Muna nga lisunod kayo ang tao nga wala musunod sa kinaiya ni San Miguel Arcangel. Muna nga kung kita diboto ni San Miguel Arcangel sama nga iyang giitsapoyra, iyang gitambog ang dautan nga si Satanas sa ato pong kinabuhi, ato pong itambog, ato itsa apoyra ang dautan nga mga panghitabo din sa tong kinabuhi. Muna nga kung ang bana magsigi kining kinabong kulata sa iyang asawa, wapun na siya magpuyo sa kinabuhi ni San Miguel Arcangel. Ang asawa po nga magsigig butak-butak, buntag sayo, manguros, hindi magpanguros, yaw-yaw, kay natupang iyang mga anak, natupang iyang bana. Ano ba ito magkagsayo? Yaw-yawan mo na niyo, na pa may natulog. Muna nga, pagka masakit yung utok, wala, gikapoy pa na, paabota na, o mo alas 5 imidya, apoy din natin nga linga, mata na mo, dilipod kay, yaw-yawan yung maayo, magdalagag kwan, doon ako yung iksuon, ana, ay, recorded mo na yun eh, kanang, throughout the world niya, throughout the world niya itong kwan ron, kanang, kining kwan, doon na tayo usahay, baka nang nasa itong pamilya nga, kining inigbuntag pagalila gayaw-yaw na hangtod na ini kagabi eh mutong gina na ko akong saka igsuon pod nga itape na ang iyang sigigyaw-yaw kay sige mo sigigyaw-yaw gyud pasti lang gyud ning mga magsigigyaw-yaw eh kining kabuhion kun dili makayaw-yaw pasti lang magsuka-suka kini bang mo hyper acidic siya kun dili siya mo yaw-yaw mo na nga lisod yun na kayo si San Miguel Arcangel gadala sa kaayuhan gitambog ang dautan aron muhari ang kalinaw o kaayuhan dinha sa atong kinabuhi. Muna nga kung atong awiton, atong sundon ang kinaiya ni San Miguel Arcangel, importante yun nga atong yung hawason ang mga dautan o maningkamot yun ta na pagpuyo sa kinabuhi, sa grasya. Muna nga atong yung kanunayon, magkanunayon yun ta na mag-ampo, nindot yun kaayo na ang GSK dinhi ma kwan gyud kana pang lig-unon gyud buhi pa ba inyong JSK dire ya galuya lagi mo tubag ang buhi pa ba inyong JSK buhi ingon ta buhi pa inyong JSK buhi dili kay buhi pa inyong JSK buhi ah buhi gyud ay no okay nakatubag man napoy uban mo tan gali ko hagaw-haw murag dili tinuod ba mo na nga ingon kining nag-ampo ba ba inyong banay ingon ampo baklaro ba? Muna nga, nalipay kay ko nga inyong GSK din ni Bugi Pakaayo. So salamat kining Michelle, salamat po sa tanan ng mga leaders. Padayon yun. Bisag nagkalisod-lisod, pero padayon lang yun ta. Ato yung aghaton, ato yun nga i-encourage ang ato ng mga katawhan na mupundok yapon, nindot nyo ng pundok na naiginoo. Pero pundok na gali nga dautan, resulta na gubot yun. Gubot pas latok mo na nga kining importante yung kayo nga kanang magpundok para sa Ginoo. Kaya kung magpundok kalis para sa Ginoo, naagyo grasya at panalangin. Ang ato karong ebanghelyo nindot kayo
gisugdan kini sa pag-ingon sa pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya niingon siya. Kada ba sa ato pa di ay, si Nathaniel di ay ni adtugyod sa atong Ginoo? Kada bang si Nathaniel sa pagkadungog niya nga taliabot ang atong Ginoo, ni baklay gyud siya aron mo adto sa atong Ginoo? Kada bang kinaiya bitaw nga makiguban sa Ginoo? Kada bang makahibalo mo ba? Makahibalo mo nga kining naa ang JSK. Nga kay naa mo po ng Ginoo din na kay nagbasa mo sa Biblia, nag-ampo mo sa Santos nga Rosario. Sama karon ni Nathaniel nga pagkadungog niya nga taliabot ang Ginoo, ni padung po siya sa Ginoo. Nindot yung kayo ng kinaiya ba nga, kada bitang mabisita kita sa kapilya, muampo kita sa kapilya, kada bang makiguban kita sa Ginoo. Importante yung kayo na nga doon natin panahon sa pangamuyo. Maman yung gihisgutan ka ron sa Ebanghelyo nga nakita ni Jesus nga nagpadulong si Nathaniel nga to kaniya. Nga kita po dire. Kitaan po tas Ginoo nga pirmi po tang muani sa kapilya. Kapila ta makaani sa kapilya sa kada bulan. Oh, pag may klaro ka opat, mura ba nautana? Sa mga kausa o kawala yun? Akatiling banon. O oh, maayo kay naagyo katilang banon. Sa ato pa di ay, kada Domingo naagyo mo dire. Eh, isa ko nung kamot sa pirmi yun mo atin sa katiling banon ng pag-ampo. Isang kamot. Oh, usara man lagi. Dunga, tulo opat. 50 mo ka buhok diri nga kanong upat raman na kinahanglan gyud sa akon nang gikaingon sama nga si Nathaniel ni adto gyud sa Ginoo kita pud maning kamot gyud ta nga kada Domingo naa gyud Ginoo sa tong kinabuhi kay sa akon nang gikaingon kun naa gali ang Ginoo sa tong kinabuhi itsapoy ra gyud ang dautan. Muna nga, dili yun na ito, atagan o panahon, nga ang dautan mo'y muhari sa itong kinabuhi. Nindot kaayo, no? Nindot kaayo nga, nakita sa Ginoo nga si Nathaniel, ni padulong kaniya. Unya, ato po ni, ato gining paningkamutan, nga muna'y atong mahimo. Ato gining paningkamutan, nga atong maawat ang ehemplo ni Nathaniel, nga muadtog yun sa Ginoo, aron makiguban sa Ginoo. Kada bitawong, di ba? Kung magpundok tanaa ang Ginoo, nindot yung kayo atong kinabuhi. Bisan pag inig-abot na ito sa atong balay, kaya nang murag wala yung sudan, nga ka, nindot yung kayo yung sudan, pero kay naaman ang Ginoo, inig-usap na ito, pulos kanon, matuon yun. Pero kung wala gali Ginoo, ah, wag yung lami ang kinabuhi. Muna nga inig-toon sa kanon, murag na nailabaha nga nag-atang diri sa atong tutunlan. Pero naagali ang Ginoo sa atong kinabuhi, ang dagan sa tong dugo, nindot kaayo. Pero wala gali Ginoo, permitang high blood. Kada kita na to sa tong, ang asawa, kitag bana, ang mata, murong mulugwa. Nga ang bana po, nakitag asawa, ah, naglugwa po ng mata, kay galagot, nga nung dikuha ang tanan nga swildo niya. Nindot yun kaayo, nga apilan o Ginoo ang atong kinabuhi. Nga mupadayon ta sa Ebanghelyo, sa diha nga nakig-istorya si sa ang Ginoo ni Nathaniel, ningon siya, si Jesus mitubag, nakita ko ikaw sa ilawom sa kahoyng igera. Kuyawag yun, no? Kada bang ang Ginoo, kining nakakita nga si Nathaniel, pirmi nga tua sa kahoyng igera. Kining kahoyng igera, kinibang landong sa kahoyng igera, o sa kini kamaanindot nga kining kinibitawang pagpakita sa money pirmig yung gamiton sa kining mga Bible scholars tungod kay dinagod sa landong sa kahoy ana man niya maglingkod ang usa ka batid sa balaod ni Moises unya muduol kaniya ang mga kining iyang mga estudyante sa ato pa di ay kini di ay si Nathaniel muadto gyud di ay sa mga magtutudlo sa balaod adto sa lawong sa igera, unya adto siya, mamati yun ay siya sa magtutudlo. Kana bang, doon na ba'y kaikag, interesado yun nga makakaton. Amo itong mga batanong diri, interesado ba ka nga mo iskwila? Interesado mo mo iskwila? Ay, arang-arang. Kay kung wala dili interesado, kanang wala may face to face, so wala po mo baon, no? Kay, wala may baon, kay inyo mang wala may face to face ron. Muna nga
interesado nindot karon pa ko nakadungog nga ang mga naibatanon gusto gyung mo iskwela sama ba ni Nathaniel nga miadto gyud sa lawom sa igera unya dito sa landong sa kahoyng igera adto dito ang magtutudlo mao kana ang ilang classroom kani adto sus kon karon kanino i-Facebook gyud ayon unya dauton gyud ang gobyerno tungod kay wala kahimo og iskwelahan pero kani adto mao ni ang ilang ordinaryo nga classroom tungod kay wala pa man ang kining kanabitang systematic setup bahin sa eskwelahan kaniadto ana gyud sa kahoy sa lawom sa kahoy nga nailandong adto dito ang magtutudlo unang ebanghelyo mipadayon sa pag-ingon mas makakita kapag ngilngig pagkaayo imo unyang makita nga ang mga anghel magsaka kadaog sa magsakag kadaog makita sultihan ko kamo makita ninyo ang langit nga maabli o magsakakanaog ang mga anghel sa Dios diha sa anak sa tao. Unsang buti pasabot? Kada bang magsakakanaog ang mga anghel? Tungod kay ang mga anghel mao'y tulay sa grasya sa Ginoo. Muna nga giklaro dinhi nga moabli ang langit o magsakakanaog ang mga anghel nga mao'y magdala sila ang tulay sa grasya nga mao'y dadto nila para sa katawhan. Muna nga, nindot yun kaayo nga naatay relasyon sa mga anghel, naatay magdibuto ta sa mga anghel, aron sila di ay ang magdala isip tulay sa grasya nga ihatag ka nato gikan sa Ginoo. Mederebaw, kinsa may nakahibalo sa pangadyon sa kining ang anghel kong magbalantay. Angel of God in English. Isa ang kamot. Angel of God. Kung in English, dara gihapon. Na, Father JC, isulat yun ang blackboard yun. Tudloin yun yung mga tao. Either sa Binisaya, anghel kong mag... na kung nabawaan, Angel of God lang. Angel of God, my guardian dear, to whom is love, commits me here, ever this day, be at my side, to light and guard, to rule and guard. Amen. Okay, balong lang hindi mo. Ingo, hindi mo kay balong. Father JC, ang Binisaya na lang na eh, Father JC. Hubara yung nagbinisaya kay aron makakat-on ni sila. Ha? O na, kay katulog, natulog naman yung atong bunyaganan, magpuhunong na lang akong sulti ani, kay murag taas-taas na yun yung akong sulti. Pero nalipay kay ko, ngamiang hidinhi, nalipay ko ang nakighimamat ninyo, hinautunta na makailanak mo kanako, o niya hinautunta na mas mailan pa yun nato ang Ginoo din sa altar, tungkol kay ato man siyang dawaton, kay ato man gisaulo ang kapistahan ni San Miguel Arcangel. Na kung gusto pa yun mo na musaulog sa kapistahan ni San Miguel Arcangel, i-encourage ta mo nga moadto ugma ngadto sa tanggog. Kung dili mo pasudlon, na sorry kaayo basta gi-encourage lang ta mo, ha? Kung di mo pasudlon, wa ko problema na ninyo. Pero importante ani nga nagpahibalo ko nga ugma piyesta sa tanggog. Unya kay mamistahay man gyud ko, moadto man gyud ko. Kay matod pa ni Mayor Andal ang itong salida bitaw itong una nga kining salida nga Mayor Andal nga gisulat ni Ben Abartes Villalos Mayor Andal kay mamista man gyud siya nga nangayo gyud og humba lata nga kanang humba lata pakapinan gyud aniya og dinuguan unya iniguman muli-li day na siya sa tagiya og moingon pusti in taon ko og humba lata kay ang akong asawa wala ba kauban og pamista nako awa ko maingon nga karon gustan po kong humba lata kay lisod na po na kayo ang mga asawa ang importante mao na naata din hi o niya kung doon na rin ipakaon si Ma'am Lori o kaon ta kung wala ipakaon o di po ito mo kaon ang importante ani nga namista ta o niya ato yun nga buhaton na debosyon si San Miguel Arcangel o ato yung puyan na si San Miguel Arcangel mao ang ipapahawa sa yawa o sa atong kinabuhi unta ang yawa mapahawa ngayon aron ang mapuyo sa atong kinabuhi mao ang atong Ginoo. Manindog tantanan.
ang atong mga pag-ampo karon pagadad-on sa mga anghelis dito sa langit. Ug sa matag pag-ampo muingon kita. Pinaagi sa imong mga anghel Ginoo, dungga kami. Pinaagi sa panabang ni San Miguel Arcangel, mahalikay o mapanalipdan unta ang tanang katauhan sa kadaot o sa mga katalagman. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga namumuon o mga magamhanang lokal o nasyonal maninguha sa pagbuntog sa krisis sa COVID-19 pandemic, inubanan sa dakong pagsalig nga ang Diyos muluwas, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa panabang ni San Rafael, muhupay unta ang tanang sakit, ilabi na alang sa kahupayan sa COVID-19, magampo kita sa Ginoo. Alang ni adtong mga tawo nga nagduwa-duwa sa ilang pagtuo sa Dios nga sila makakaton ug mutubo uban sa panabang sa Kristohanong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga kalag sa atong mga kaigsuonang minghalin sa niining kalibutan nga sila makakaplag na sa kahayag ug gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan dawata ang among mga pangamuyo nining adlaw anusa nang malipayon kaming nagsaulog sa piyesta ni San Miguel. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Thank you.
Panginoon, pag-ampon kamo aron ang ako gamin yung sakripisyo, gawaton mo ta sa Dios niya amahan, makagagahong sa tanan. Ginoo, nagahalad kami kanimo sa mga gasa sa pagday. Human ikaw malukmay, dawata ang among mga gasa nga gitunol kanimo sa mga anghel among namoy among sa among kaluwasan. Kini among gipangayo kinabi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kanimo. Salamat kita sa Ginoong atong Diyos. O mayroong mataro. Santos nga mahal, Diyos na tunhay makagagahong sa tanan, ang ayong matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, na kanunay o sa tanan dapit. Kaya ang mga anghel sa langit, tapos sila, hapos sila masunay, na matud-an nga tinuod nimong mga higala nga ilang magbubuhat ang dugganang dapit nga ilang naangkon nagpasabot kanamo sa imong walay kinutuban nga kahalangdon nga milabaw sa kaayo sa tibok nimong binuhatan sa among pagdaig sa imong mga anghel ug arkangel matarong usab gayon nga magadaig kami sa imong himaya pinagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga kasingkas nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel, karunog sa tanang adlaw sa mong kinabuhin, sa pag-awit sa inyong himaya, yasaw sa kaawit sa walay hunong na pagdai sa pag-ingon. Ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagkasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, itikas ug nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dalata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mga kong lawas ng tubyan alang kanin. Kasamang paagi tapos ang panihapon, nikuha siya sa kani. Ipasalamat kanin mo pag-usap, nihatag niini, ngadto siya mga tinun-an ug niingon. Dawata kini o Panginoong kamong atanan di kaniin, kay kini mo ang talis sa akong dugo, sa pago o tunhay na kasabutan. Ang dugo na iula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandong kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Magluluha sa kalibutan na
paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, inimpan sa kinabuhi ug galis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Tinuha kami na ngayon na makaambit sa kinabuhin ng tunay. Uban ni Maria, minahan ang ulay sa Diyos. Uban ni San Jose, sa mga apostolos. Kung sa tanahan ng mga santos, mararatulang sa iyong kabuhutlog lakas sa katuligan. Uban ni kanila, amo ito na dahil ginagamit ikaw ng mayroon. Pinagi na sa Kristo, imo ang pinagi kaniya, uban kaniya, ubiha kaniya. Gihatag na kanimo makagagagong na Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Nag-angko kita sa Amahan atong gamito ng mga tulong na gitudlo ka nato sa atong manunugon. Kanimo Ginoo, imo kami lugason sa tanang dautan. Patagi kami sa kalinaw dining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunog. Sa inyong mga apostoles, ang kalinaw ibibig ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw og tan-awa
ang among pagkamangas sa sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Uksibol sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga nagapuyog na gahari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa ka ninyo. Ipakita tang timaan sa panaginip suunay ang panagdait manaan ka ninyo. Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangpitin sa Ginoo. Ang lawas o dugo ni Kristo, magamping ka na to lang sa pinabuhi. Dayon. Amen. Sampai jumpa.
kita. Ginoo, nangamuyo kami kanimo, uman kami malikod sa gahom sa pagkalawat, matubay unta kami sa dalan sa kaluwasan, ubos sa kanunay pagbantay sa mga anghel. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Happy Fiesta kanatong tanan. Happy Fiesta. Happy. Biba San Miguel Arcangel. Biba. Naluya man pud ang nagbiba. Biba Señor San Miguel Arcangel. Biba. Maayong buntag kanatong tanan. At una daghan salamat sa ato ang Ginoong Hesukristo nga diin kita ania karon. Salamat sa matag-usa kanato nga niya aron sa pag saulog sa ato ang kapistahan ni Señor San Miguel Arcangel. Salamat usab sa ato ang bishop nga si Bishop Martin is humuwad. Thank you kayo bishop sa imong pag-anhi ug sa maong nga siya ang ato ang nagalud karon sa ato ang misa. Ug salamat usab sa ato mga kaparian nga niya karon ni Father Saki, ni Father Edward, salamat. Og ni Father Diding, ni Father Undo, og ni Father GC. No, salamat kayo, kay bless kayo ta, kay daghan kayo sila karon, no? Wala ta nag-spec nga maingon ani ta. Dugang pasalamat sa walay puas nga pagtabang sa atong simbahan ni Señor San Miguel diri sa pag-renovate sa atong simbahan, no? Daghan kayong salamat ni Ma'am Nori, ni Sir Caloy and Bernard family, no? Salamat kayo kay kani sila, wala gini sila undang nga misuporta kanato diri, no? Bless kayo ta kay daghan kayong musuporta nato. Og daghang salamat usab sa Capio family and WHC, no? Og sa tanang trabahante sa Bernard, og sa tanang mga katong mga panday ni Ma'am Nori, thank you kayo sa ilang pagsuporta pod, no? Kay sila po ining handle diri niya aron mapanindot ang ato ang simbahan, no? Thank you kayo sa tanan. Og sa mga donasyon, salamat ni Mr. and Mrs. Romeo Pistilio sa kahoy nga donasyon alang sa atong bangko karon nga gwapa na. O ni Mr. and Mrs. Judy Abiliana sa 2,000 pesos, si Mr. and Mrs. Jomar Bation 500, Mr. and Mrs. Felipe Dompor 700, Mrs. Milin Balberuna 500, Miss Jean Balberuna 500, Miss Irene Morante 200, and Villaver family, Mrs. Rizali Cañete 1,000, Mrs. Antonio Matson 500, Mrs. and Mrs. Rolly Lausa 500, Mrs. and Mrs. Fernando Ichabes sa ilang sayapod nga tabno para sa tuang kuan nga manatay masudlan sa tubig. No, salamat. Og sa tanang mga kajiskihan nga gikan sa tuang pagnovina, no, salamat kayo sa mga turno, salamat kayo sa mga snacks, no, ngay ning atog yung gidumdum, no, salamat kayo sa inyong pagsuporta. Salamat sa mga kajiskian sa Belen Sakuta, Santo Niño, San Pedro Calungsod, St. Jude, sa Sagrada Pamilya, o sa tanan nga niya karon, no, sa nagkalainlain ng mga barangay. Salamat kayo sa inyong pag-ani ug sa atoang chapel president dito sa San Vicente Pereira nga City Elena. Wa ko kita ni mambibot ug asaron, no? Murag na sa school, no? Busy kayo ang uban, no? Dayon, salamat nga dili gyud ingon nga ay naapaday na
ang atoang kuan Vice President sa Catalina, no, si ati si Nanay ni Nanay Gloria, no, salamat kay naapo dai siya binakog wala pod. Dayon daghan kayong salamat nga bisan ingon nga dili ingon ta nga nakakwantas nakasunod sa tanan nga protocol, no, kay murag wala ra gita nakaabot og 1 meter distance, no, kay murag naglutod-lutod gamay. Pero maning kamot ta nga mo distance po tag panalagsa din ha, no. Okay ra. At least nag face mask. O daghan kayong salamat og happy fiesta. Salamat sa atong mga leaders po dire. Nga kini atong kalibalo pod nga ang ato pod nga kasaulungan sa pangiling sa mga payag karong October 10. Sabado ka na, October 10. Kunya, doon na tayo nobina, October 1, 2, 3, hangtod sa 9, kaya ang kahulugan is sa 10. Ang nobina sa pangilin sa mga payan, magtukod ng alas 4. Sa ito pa, October 1, Father Ordo Roma ang mo preside. October 2, si Father Didek Aguilar. October 3, si Father Sati Multifalcon. Kunya, kanang October 4, Domingo ka na, ang novena dili sa Domingo ang mga alas 2 o alas 2 si Midya, kunya isunod kayo ng misa sa alas 3:45 dito sa Kota. Kunya sa sunod tingali doon na pa rin mga kwan yung wala pa mahuman ang hanay kung kinsa yun ang umisa kay kanang wala pa man yung magkatapok, wala pa magka-meeting. Basta ang 1-2-3-4 moray naklaro na hinahutong ta na kung natay panahon maka-adto punta makaatuta sa kining takuta niya, mabenta sa nobina, alas 4 niya sa Domingo, alas 2 sa hapon niya, misa na yun. Isa naman ay kining nakaadto na sa kuta. Isa ang kamot, na nakaadto na sa kuta. O, kala ko makaadto din, taga-dili. O, nakaadto niya, o. Kala ko naman ako, huwag makaadto. O, dato pa, kining kanang giabot po din ni ang kining sugong para sa kining healthcare sa mga pare. Giabot po? Wala ba po kayong balay? Giabot? Ha? Ha? Giabot niya ay kapuyat. Kapula rin mga bang nakita. Oh, so atong gano'n na, ihalat sa pangitin sa mga payag ang sugong inyo po nga dipasapasa sa tagsa-tagsa ka panimalay. Kanya, hinautunta nga, makatimbir lang ta, bisag kaustalan sa nobina, o bisag sa kahulugan lang. Kanya, makatimbir ta sa misa, kanya, makahanok po ta sa mga Virgen Maria. Ano naman sila ginadili, pero, ang ato pagtuo, sa mag-bisan, o na nga, panikamot lang ta, ihanat ang panikamot ani, mag-alag ito ang alkohol tingali, para nagumana itong halok, atong bubuan, yung may atong simod ng alkohol. Karo, galing butok na itong simoda ni. Mauna ni. So, ako ang ingno ninyo ha, karang ato na sa ulogon ang pangilin sa mga payag karong October 10, magsugod ang nobina, October 1, hangtod sa October 9, gawa sa Domingo na magsugod ang nobina sa alas 2, pero sa laing mga adlaw, ang nobina magsugod sa alas 4. Gets ninyo? Makaatko mo, mahagal yung tingali. Kaya kung makaatko mo rin mo, sorti ilang ko ha. Ngayon na, Bishop, taga Pinuman, Norte, San Miguel ko. Pero wala galing mo, sorti na ako dito. Ah, ako. Huwag yun na nakaatko dito. Wala, dito niya, kuhita niyo ko. Eh, mukuhit po ko nito. Kamali ka rin mo, mukuhit. Kuhit po ko. Kona nga, kanang ato kita, atong tambungan, ang pangiling sa mga payas. At tutok mong yun. Muro mong mga bisaga na ayaw. O, sabi, manindog ka tayo para sa panalangin. Ang ginoma na akalin niyo. Manalangin ka ninyo ang Diyos na makagagawang sa tanan. Amahan, anak o Espiritu Santo. Tapos ang atong misa, atong bauno ng hukmag kaluoy sa Diyos. Salamat sa
atong gayo ng Ginoo og ang atong kapistahan, isang magilatan yan, o ang Virgin sa kita, ang ato na mahal na Virgin Maria. Viva San Miguel Arcangel! Viva! Viva San Miguel Arcangel! Viva! Viva San Miguel Arcangel! Viva! Tagaan mo sa panalangin sa Ginoo. Usokin mo, Viva! Purong Diyos ang atong ginuguan ng ikaw. Malipayong pista na itong tanahin.